Daigunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay dahil sayaw o pulang adlaw. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, karong adlaw solemnidad sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag. Igagaw ni siya ni Jesus, anak ni Isabel ug ni Zacarias. Siya ang gitawag na precursor of Jesus or mag-una sa Mesiyas aron pag-andam sa dalan. Ang iyang pagkatao mausay timaan sa katumanan sa panagna sa pagkatao sa Mesiyas. Atong iampo na ang tanang mga leaders sa tanang mga nasod, labi na dinis atong nasod, ug kitang mga Kristiyanos mahimo untang liwat ni San Juan nga magbubunyag, nga mag-andam sa mga kasing-kasing sa mga tao sa pagdawat ni Hesus, labi na gyud sa paghinulsol sa mga sala. Ato sang mga benefactors and donors atong iampo nga malig-on sad sila batok sa mga sala. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gipaanhi si San Juan nga magbubunyag aron pag-andam og katawhan nga higpit alang kang Kristo nga Ginoo. Ihatag sa imong katawhan ang grasya sa kalipay nga espirituhanon og tultuli ang tanang mga nagtuo kanimo sa dalan sa kaluwasan og kalinaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamati kanako o kapuluan ug patalinghog kamong katawhan nga atua sa layo. Gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan.
Gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong o gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanag pana. O giingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw, o pasidunggan ako tungod kanimo. Apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahago, gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanako hustisya, ug ang muganti kanako. Sa wala pagani ako mataw, gipili na ako sa Ginoo aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya ug gihatagag gahom. Miingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel og sa pagpahiuli sa nasalin niya og himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daygon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Daygon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. O Ginoo, gisulay mo ako, ug nakaila ikaw kanako. Nahibalo ikaw, anus ako mulingkod, ug anus ako mutindog. Nakasabot ka sa akong mga huna-huna, gikan sa halayo. Imong giusisa ang akong mga pagpanaw, ug ang akong pagpahulay, sinati ka sa tanan kong mga paagi. Daygon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Sapagkat tinuod ikaw ang nag-umol kanako. Imo ako nga gibuhat didto sa tiyan sa akong inahan. Pasalamatan ko ikaw nga ako gibuhat sa paagi nga makahadlok og katingalahan. Kahibulungan ng imong mga buhat. Daygon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Nakaila usab ikaw ug maayo sa akong kalag. Ang akong kabukugan wala malilong kanimo. Diha nga gibuhat ako sa tago.
diha nga giumol ako sa kahiladman sa yuta. Daygon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo miingon, sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa moanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako may moanhi ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham ug kamong tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, kita mao ang gidad-an ni ining mensahe sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na ug nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayod ang Ginoo kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonyas sa pagtuli. Ila na untang hinganlan siyag Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan, apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni anang ngalana. Unya, misinya sila sa iyang amahan, aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat, Juan ang iyang ngalan. Og nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias o gidaig niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan o mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita mahitungod ni ining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati ni ini og nangutana, unsa kaha ang kaugmaon ni ining bataa? Kay tataw kaayo
nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Mitubo ang bata og midako sa lawas og sa espiritu. Nagpuyo siya didto sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga moatubang siya sa katawhan sa Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa unang pagbasa, sa didto pa siya sa tiyan sa iyang inahan, ang Dios nagpili na kaniya. Muna'y gisulti ni Propeta Isaías, pero mausad na kamatuoran sa natong tanan, kitang tanan. Muna si Juan nga magbubunyag, diha pa siya sa tiyan sa iyang inahan, gipili na pod siya. Doon na siya'y specific mission. Kitang tanan, mo bitaw na kanang atong simbahan, mo dili gid aning abortion, kay kanang bata nga maumol sa tiyan sa usa ka inahan. Bisag unsa pay sitwasyon, sirkumstansya, nganong naumol na diha, doon na nagyoy nindot nga plano ang Ginoo ana. Imagine lang god, si Zacarias, nahimong amang niya tiguang na. Ang iyang asawa tiguang na sad kayo, na mabdos. Kadakong dimala sa ana. Di ba? Beka mo mga babae, masugot mo, imong bana, maopalay pagkaamang. Unya ikaw tiguang na, imong bana tiguang, mamabdos pagyog ka. Unsa man na, among-among. Di ba? Pero unsa may gibuhat nilang Zacarias og ni Isabel, naminaw sa Ginoo og nasayod sila nakabubuton ni Ginoo hangtod sa paghatag og ngan sa ilang anak, gisunod nilang Ginoo. Kita ron kusog kayong muhimog mga ngan, combine pa munang mahog na lagmurag katawanan ang mga ngan karon og kaha dili masabtan nganuman ang gipaminaw na ron sa mga batan-on nga mga magtiayon ang ilan ng kaugalingong gusto. Tungod kay idol nako ning artistaha, nganlan ko ni. Unya kay maingon man sang bana, unya idol man sa din akong artistaha. Ako sa dihingan ani siya aharon magdaog ta ang katunga sa ngan anang imong artista ug ang katunga sa ngan sa kong artista ato ni siyang sagulon. Nya moingon man sang lula, ayaw ngilad na og inyo nganlag ingon ana iapil gyud ang Ginoo. Butangan dayog Christian, butangan dayog Maria, ana. Pero ang isumpay di ma-spelling nga mga ngan nga buangon. Mao na angan palangdaan ug ang pagdawat sa bata kinahanglan gyud makaingon kita dunay plano ang Ginoo. Unya isulti na sa bata unsay planos Ginoo para niya. Naay generic plan, naa say specific plan. Unsa man ning generic plan para pagsangyaw sa kaluwasan. Generic gina kitang tanan giawhag ta ana nga mosangyaw sa kaluwasan. Nya unsa may buhaton aron masangyaw ang kaluwasan, kinahanglan kita mahimong balaan. You must be holy as your heavenly Father is holy. Nya karon kung nanata sa holiness, naada yung specific nga mga sugo. Sama nako, ako sa una gusto ko magminyo. Pero ang plano des Ginoo, mapare. Mao na sa akong pagpaningkamot nga magpuyo ko balaang kinabuhi, bisag na ay mga sala, ginagmay ra. Ako yung gipaningkamutan, mamakak, ginagmay ra. Nya sa akong love life, sa pag-uyab-uyab na kong mga napo kabuok, hikap, gamay ra, nga ba, wadyo kumutukhang. Una, nga naman, gilikaya na nakong dagkong sala, o diha ni sod ang specific calling sa Ginoo. Karon, daghan kayong nangaminyo, nga dili gidi ay mao'y calling nila ang pagminyo. Gilinga imong tupad, yung naunsay calling nimo, natuman imong calling.
Nasay uban nagpari, nya pagkapari daghan kayo gipaanakan. May pag nagminyo to siya. Naasay mga minyo, hapit sa duway time sa balay, kay di sa simbahan, nagli-minister, katikista, mura na sa hinuog madre o pare. Yan ni asay mga pare, hapit sa di makita sa simbahan, sige sang date-date. Wa maigo sa calling. O niya, kung naa na sa atong tawag, ang pagpuyo na sad diha sa tawag sa Ginoo. Mao na constant listening to God. Diri sa Acts of the Apostles, kaning atong ikaduhang pagbasa, gipahinomduman ta nga ato gid ay sundon ang Ginoo ug tan-aw nato ang pattern sa iyang plano. Doon na gid siya sugo nga ipadayon ang mga maayong buhat sa unang mga katigulangan sama ni Abraham, ni David, ni Jesus, mga apostoles, mga santos, ug hangtod kita karon. Muna din sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon, dayon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Every person is wonderful, mysterious, and unique. Dili lang sa naong, kung dili sa tawag para sa kaluwasan. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron maghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Sukad sa unang gutlo sa kinabuhi ni Juan nga magbubunyag, gitawag na siya sa Dios aron magsangyaw sa kaluwasan. Uban sa mapaubsanong kasing-kasing, muduol kita sa Dios og moingon, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan maglig-on pinaagi sa Espiritu Santo sa iyang pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa kinatumyan sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran mamahimong mga instrumento sa kamatuoran ug sa hustisya ug magiya sa ilang katawhan diha sa dalan sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga sigurado kitang makadangat ngadto sa atong padulngan, diin dadon kita sa atong pagtuo, ang kaluwasan sa atong mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga kabus ug ang mga nanag-antos madasig diha sa kahimayaan nga gisaad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo.
nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang kordero sa Dios magwagtang sa mga sala sa matuupong mihalina. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo sa pangama ni San Juan nga magbubunyag pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami gasa dinhi sa imong mga altar, Ginoo, pagpasidungok sa natawhan ni San Juan nga magbubunyag, nga may pahibalo nga umaabot ang manluluwas sa kalibutan ug mipaila sa pag-abot na niya nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Nagdaig kami sa imong kahalangdon dinhi sa among pagpasidungog kang Juan nga magbubunyag, nga maoy nag-andam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao o gibuhong mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkatao niya, nagdala siya kanamo og dakong kalipay, ug bisan diha pa sa tiyan miulpot sa kalipay, kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak, ang maghahatag sa bunyag diha sa mga tubig nga nabalaan pinaagi niya nga gibunyagan. Hikaplagan mo si Juan nga takos sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir nga mao ang iyang katapusan og labing dako nga pagmatuod sa imong anak, ug busa uban sa kagahuman sa mga langit. Amo ikaw isangyaw kanunay diha sa yuta, samtang sa walay hunong ang imong kahalangdon among isinggit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabaliknan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, agday ko ng imong ngalan, muabot ka namo, ang imong gingharian. Matuman ang imong pagtuon,
sa mga pagsungay, hinuluwa-luwa sa kami sa nabutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Mag-ampo kita. Tapos mabusog kami sa bangkete sa langit ng kordero, nangamoyo kami Ginoo nga ang imong simbahan sa iyang pagkalipay tungod sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag, mag-ilaunta sa tinubdan sa iyang bag-ong pagkatao
nga mao si Hesukristo ang iyang gipasiunhan pagsangyaw nga umaabot. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kasantos sa kinabuhi. Ang ato lang buhaton, ato gyung sundon ang planos Ginoo. Unsaon man, maglikay ta sa sala o kanunay tang maminaw sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon. Atong pasimba